Unya ani ata padayon ta sa ato ang mga buluhaton, no? Ani ta sa ikalimang bahin sa ato ang serye nga naguluhan nga ang hari miabot ang pagsugod sa bag-ong butang, no? Kung ato ninumduman mga igsoon, ang miagi nagisgot kita upat ka bahin sa tong serye sa basahon ni Marcos may tungod sa ebanghelyo nga gisugdan ni Juan, no? Juan Bautista. Unya nagisgot usab ang mahitungod sa katong gitintal si Ginoong Hesus, gisulayan pagtintal ni Satanas si Ginoong Hesus kun madala ba. Nya anay humubo gid sa Mari usab sa wali niya. Unya diin ato sang nahibaluan nga atong nakatunan o nahibaw-an nadunggan sa sermon nga nangagi nga mauto ang primerong pagtawag niya sa una nga upat ka mga disipulo, no? Unya kato sila si Andres, Simon, Pedro, Santiago ug Juan. Unya gipakita usab ni Ginoong Hesus ang iyang otoridad sa pagtudlo ug ang paghingili niya sa mga daotang espiritu nga mosulod sa usa ka tawo, no? So karon mga igsoon ato pagatun-an karon ang lain na usab nga bahin sa atong serye nga diin atong gikutlo sa Marcos 1, kapitulo 1, bersikulo 29 ngadto sa 39. So atong basahon mga igsoon ug akong gihangyo kung makabarog mo, manindog ta. Unya atong basahon kining maong mga sitas sa Marcos 1 29 ngadto sa 39. Okay. So taas-taas ni siya mga igsoon, balik ta sa atuang sa una nga magpuli-puli tagbasa. Okay ra? Ako'y maunag basa, dayon kamo sa sunod. Unya ang katapusan atong dunganan pagbasa, no? Atong hatagan og gibugaton ang atong pagbasa sa balan nga pulong sa Dios. Okay, ako'y unag basa. Sa bersikulo 29 niingon dinhi nga migawa sila sa sinagoga sa mga Hudiyo ug miadto sa balay nila ni Simon Andres. Miuban usab si Santiago ug si Juan. Busa miduol si Hesus sa babayi unya gikuptan sa kamot o gipabangon diha na ayo siya o gisilbihan niya o pagkaon sila si Hesus. Daghan kayo ang mga tagalungsod nga nagpundok sa atubangan sa balay. Sa pagkasunod nga kadlawon pa mibangon si Hesus ug miadto sa mamingaw nga dapit ug nagampo. Sa pagkakita nila kaniya miingon sila, gipangita ka sa tanan. Tungdunganan mga igsoon 39. Busa gilibot ni Hesus sa tibuok Galilea ug nagsangyaw diha sa mga sinagoga sa mga Hudiyo ug nanghingilin sa mga daotang espiritu nga misulod sa mga tao. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun, balaan ka, gamhanan ka nga Dios. Lord, ini kahaponon ginuugad amo isalig kanimo ang pagtuon sa imong balaan nga pulong ug nga nagampo kami ginuugad nga ikaw Ginoo hatag ka namo Ginoo Lord God ug kaalam aron makabaton kami kahibalo Ginoo Lord God nga amo gayon masabtan Ginoo ang mahitungod sa imong mensahe ning kapunon. Tuguti amahan nga mahimo lamang kining instrumento ang imong alagad Ginoo God Lord tigpamaba sa imong pulong adto sa imong katawhan ug nagampo kami Ginoo Lord God nga imong presensya magapataliwala kanamo nining kapunon nga imong balang espiritu sa matag usa Ginoo Lord God magahikap sa among mga kasing-kasing aron kami Ginoo makabaton Ginoo Lord God ug kalipay nga dili ikahatag sa kalibutan.
Salamat Ginoo sa imong gugma ug sa imong grasya nga imong gibubo sa matag usa nining kapunon Ginoo God Lord, ikaw lamang among ulian sa tanan dungog himaya pagdaig og pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. Okay. So kining atong tun-an karon mga igsoon mahitungod kini sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, no? So tanan kita no nahibalo gyud ta nga busy gyud ta sa atong mga buluhaton, di ba? No, usahay gani mang-invite ko og kanang papilo nato sa small group. Amingon sila nga busy ko, no? Basin sunod na lang pagkapinan pagpuhon, no? Sunod na lang kuno puhon basin og na ako'y panahon. Dili man gyud nato malalis mga igsuon nga kitang tanan duna man gyud tay mga buluhaton. Doon na tayo mga responsibilidad o mga commitment nato sa atong kinabuhi. Nga diin, usahig ma-focus na lang ta diha anang maong dapit. Ma-focus na lang ta sa atong buluhaton na kalimtan nato o kita nalimot sa pinaka-importante nga angay natong buhaton sa dili pata magsugod sa ato ang buluhaton. So importante kayo mga igsoon nga nining atong kinabuhi karon una sa tanan muduol gayud kita sa atong buhi nga Dios. Magpasalamat ta nga pagmata nato nakamata pa ta, no? Nakaginhawa pa ta. So atong makita mga igsoon nga ang ato ang priority sa atong kinabuhi. Importante ug mahinungdanon ang atong trabaho tungod kay kita nanginabuhi nanginahanglan tana apan labaw sa tanan ato yung tagaan og gibugaton og atong hatagan og dakong bili kun unsa man gyud ang priority nato sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, no? So kining sugilanon nga ato nabasa mga igsuon mahitungod sa ebanghelyo ni Marcos, no? Ang pangutana niini kung kinsa si Jesus o kung unsa ang atong gikinahanglan aron kita makapadayon dinha og atong madawat ang relasyon o makabaton kita relasyon diha kaniya. So atong una-unaon nga bahin ini nga teksto ug tudling nga kinahanglan magpalawom pa ta sa ato ang pagsabot, sa atong pagkat-on aron mahibalo gayud kita kung unsa man gyud ang tumong ug tuyo sa ato ang kinabuhi, no? Nini maong atong teksto may igsoon kani si Ginoong Hesus dili lamang siya nakapagwa niya atong niagi natong gitun-an nga gipagwa niya ang usa ka daotang espiritu apan daghan kaayo nga nahitabo dinhi nga gatusan na ang gipang-ayo sa panahon sa yutan-ong ministry ni Jesus Christ. Daghan siyang giayo, daghan siyang gipagawa ng mga demonyo sa mga tao, apan dili tanan natala o nasulat dinhi mga igsoon tungod kay gipili sa mga author ilang gilakip sa ilang asoy sa kinabuhi ni Jesus kung unsa gayud ang sugilan nun nga maghatag og pagtulun-an sa ato ang kinabuhi. Matod pa sa basahon ni John, kung atong isulat ang mahitungod sa kinabuhi ni Ginoong Hesus, walay kabutangan sa libro nga masulat niini. Dili masulod sa kalibutan sa tupadaghan jud kayo, no? Mao na makaingon ta mga igsoon ang kaning gipangsulat dinhi sa mga author sa ato ang gospel, no, sa ebanghelyo. Dili ni tanan mga igsoon ang mga hinungdanon ni nga gihatagan og lamdag sa balang espiritu aron masulat aron kita masayod ug makat-on ug mahibalo kung unsa man gyud ang katuyuan sa Dios sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi, no? So ang uluhan ni atong sermon mga igsoon mao ang pinakamahinungdanong katuyuan ni Ginoong Hesus. Ang pinakamahinungdanon nga katuyuan ni Ginoong Hesus. So dinhi siya sa kalibutan, dili lamang mga igsoon ang iyahang pag-anhi dinhi kay usay ma-focus man ta kun unsa ang ato ang madawat, kun unsa ang iyang ihatag, kun unsa ang kayuhan nga atong matagamtaman sa panahon nga si Jesus muhatag kanato og panalangin, no? Pandinhi mga igsuon, atong makita dinhi ang pinakamahinungdanon yang katuyuan ni Jesus, ato ning gibahin sa tulo ka bahin, no? Mahitungod kini sa iyang katuyuan ug ang iyang gibuhat dinhi sa kalibutan. Ang una, ang gugma ug kaluoy sa katawhan.
Diin makita nato mga igsoon nga daghan kayong mga balatian nga giayo ni Ginoong Hesus. Daghang mga katawhan nga gihinlan nga naulipon sa daotang espiritu, no? Mao na ang ikaduha usab ang iyang hingpit ato makita din ang iyang hingpit nga relasyon ngadto sa Dios nga Amahan. Ang iyang pagampo kanunay, ang iyang priority diin ang pagtuman sa kabubuton sa iyang Amahan. Bisan pag-unsa niya kabisi mga igsuon apan dili gyud niya kalimtan nga una sa tanan mao gayod ang pagampo o pagkiginabi sa iyang Amahan. So ang ikatulo mao ni ang iyang misyon dinis kalibutan. Mao na atong gibasa sa bersikulo 38 ningon siya nga gitubag niya mga apostolis nga nangita niya ningon siya nga dali kamo ngadto kita sa mga duol nga lungsod aron makasangyaw ako dito kay mao kini ang hinungdan nganong mianhi ako dinhi sa kalibutan. So sa ato pa mao gyud ang iyang priority ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. So atong tan-awon ang unang bahin mga igsuon ang mahitungod sa gugma o kaluoy ni Ginoong Hesus sa katawhan. Kung atong mabasa o atong basahon ang bersikulo 29 sa Marcos 1 niingon dinhi nga migawas sila sa sinagoga sa mga Hudiyo. O miadto sa balay nila ni Simon ug Andres, miuban usab si Santiago ug si Juan. So kung atong mahinumduman ang atong pagtuon ini mga igsuon, nga si Ginoong Hesus sa matag adlaw sa igpapahulay kanang gitawag og Sabbath day, muadto na siya dito sa mga sinagoga sa Hudiyo, no? Wala nagibutang nga muadto siya sa sinagoga kay nagtudlo siya kundi gingon ni sa mga sinagoga sa Hudiyo tungod kay ang iyang pagtudlo lahi sa mga pagtulunan nga ilang gihatag sa katawhan. So mao na migawa siya sa sinagoga sa mga Hudiyo ug miadto sa balay nila ni Simon ug Andres ug miuban usab si Santiago ug si Juan. So atong makita nga si Ginoong Hesus gikan pa dito sa iyang bulaton kay ug moadto na siya sa sinagoga gikan sa buntag hantod sa hapon, no? Unya ang katapusang oras sa gitawag nila og adlaw nga ipagpahulay ini kaabot sa alas 6 sa gabi mahimo na silang mubuhat. Kaya atong nahibaw-an mga igsuon kining gitawag nila og adlaw nga ipapahulay or Sabbath day mao ni ang balaan nga adlaw sa mga Hudiyo nga ang mga Hudiyo dili sila pwede mo trabaho. Dili sila mangalsa og bugat hastanggaan, no? Gidili nila ang pagtrabaho gikan sa buntag hantod sa maong takna nga ako nang ginaingon ang katapusan takna sa ilang pag-celebrate sa Sabbath day o adlaw nga ipapahulay. So ato makita din sa bersikulo 29 nga migawa sila sa sinagoga, no? Kauban ni Ginoong Hesus ang mga iyang disipulo, no? Unya sa bersikulo 30 nagingon din niadtong higayuna naghigda ang ugangan nga babae ni Simon kay gihilantan niya gisulti dayon nila kini kang Hesus. So diha mga igsuon gisultian dayon nila si Ginoong Hesus nga gihilantan, no? Kinsa may gihilantan dinhi atong tan-awon. Niadto sa 30 niadtong higayuna naghigda ang ugangan nga babae ni Simon. Mao ni siya si Simon Pedro or Simon Peter, no? Nga mao ang unang papa sa dako nga simbahan. Si Simon Pedro nga gilantan o gisulti dayon nila kini kang Hesus. So sa ato paghilantan ang ugangan nga babae ni Simon. So tataw og klaro nga siya minyo. Busa miduol si Hesus sa babae unya gikuptan sa kamot o gipabangon diha-diha og naayo siya gisilbihan niya og pagkaon sila si Hesus. So makita nato dinhi nga gikan sa iyang pagtudlo ngadto gikan sa mga sinagoga sa Hudiyo, midritso siya sa balay ni Simon Pedro. Tungod kay diha man sila nag-abot. Nidritso sila dito og ilang nakitaan ang gilantan ang ugangan ni Simon Pedro ug diin iyang gikuptan ang kamot ug iyang giayo. Diha-diha nawagtang ang hilanat ug naayo ang maong babae. Unya dili lang siya kay sa iyang pagkaayo, iya dayon nga gisilbihan og pagkaon sila sa Ginoong Hesus. Gikan sa iyang kaluyahon, gikan sa iyang sakit, sa iyang lanat, nga naghigda na lang siya sa katri o sa ilang higdanan,
diha na giayo siya na Ginoong Hesus. Unya human sa pagkaayo gisilbihan niya og pagkaon sila sa Ginoong Hesus. So kung atong tan-aw ning maong bersikulo mga igsuon, gibuhat ni Ginoong Hesus ang maayo alang niya atong masakiton. Iyang giayo ang masakiton. Kung saan nahitabo sa masakiton, nga gibuhatan og maayo o giayo ni Ginoong Hesus, adunay resulta. Pagkaman og ayo ni Ginoong Hesus, naayo ang babae, unya gisilbihan sila og pagkaon. So atong tan-awon mga igsuon, unsa ang gihimo ni Ginoong Hesus may atong panaminan? Kung kita magbuhat kita og maayo sa atong isig katao, dili ta silbihag pagkaon ha, lahi man eh. No? Doon na tayo buhaton nga mayong buhat ngadto sa atong isig katao. Kung unsa ilang nakita nato, kung unsa ilang nasinati nato, tungod kay nakita nila nga unsa ang naa kanimo, musunod usab na sila. Adunay impact sa matag kinabuhi sa tao ang paghimo nato ug maayo pagsunod nato sa unsa ang gibuhat ni Ginoong Hesus. So dunay resulta. Mao ni dunay mosunod ang mahitabo nga diyang giayo siya gisilbihan day nila sa pagipakaon la sa Ginoong Hesus, no? Unya sa bersikulo 22, sa pagsalop sa adlaw, mao man ni ang takna nga mahimo na silang muda silang masakiton, mahimo na silang magsugod og trabaho. Sa 32, sa pagsalop sa adlaw gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus ang tanan nga mga masakiton ug ang mga gigamhan sa daotang espiritu. Daghan kaayo ang mga tagalungsod nga nagapundok sa atubangan sa balay. Sa 34, gaingon dia giayo ni Hesus ang daghan mga masakiton nga adunay nagkalain-lain nga sakit ug iyang giabog ang daghang mga daotang espiritu. Unya nga wala niya tuguti nga musulti ang mga daotang espiritu kay kini nakailaman niya. So sa nangagi mga igsuon gipahilom ni Ginoong Hesus ang daotang espiritu nga misuludso sa katao. Dili usab iyang gidid-an kay nasayod man ni sila kinsa si Ginoong Hesus. Sa dihang iyang gipapahawa ang daotang espiritu dito sa usa ka tawo, unsa gihimo sa daotang espiritu? Gipakurog, no? Siguro gikulatan niya dito sa ilawom sa di pa si mubiya, no? Maldito gyud ning daotang espiritu, no? Gipakurog una niya gibiyaan. Ingon usab dinhi sa paghimo ni Ginoong Hesus dinhi iyang gibauran, no? Nga dili sila wala niya tuguti nga musulti ang daotang espiritu kay nakailaman sila kung kinsa siya. So klaro kayo mga igsuon nga sa pagsulat ni Marcos nga iyang gipakita dinhi nga giayo niya ani Hesus ang ugangan ni Simon Pedro. Iya kining gitala mga igsuon aron atong mabasa o sa mga kaliwatan ang mga panghitabo nga milagro o gihimo ni Ginoong Hesus. Apan kun atong tan-awon mga igsuon mututok ta usahay kun unsa ang atong makapahingang ha, no? Makakita tag milagro, makakita tag nindot, wa na mas-track na ta magpabilin ta diha. Apan bisan pa man ining mga pagtulon-an mga igsuon, atong padayonon kay mas laom pa og labaw pang paladman nato ang mga kasayuran mahitungod niining mensahe, no? So makita usab nato mga igsuon sa bersikulo 29 ug sa 30 nga adunay pulong dinha nga makita nato dinhi nga mingon sila nga miadto sila sa balay ni Simon ug Andres. Unya sa dihang gihikap ni Ginoong Hesus ang hilanat ang katong masakiton nga babae mingon diha. So kanila mga bersikulo atong makita mga igsoon nga dunay sense of urgency. Gipasabot ni mga igsoon nga ang atong panahon, ang atong oras bililuhon ni. Kay bisan pa magani si Ginoong Hesus wala siya gihimo. Kay atong makita dinhi sa 29, gikan sila sa siya o sila sa sinagoga. Unya diin man sila ni dito sa balay ni Simon, Andres ug uban si Santiago ug si Juan. Unsa iyang gihimo? Giayo ang masakiton. Wa gid siya mingon nga time pa. Pag hinawaa sa ko ha. Kay gikan pa ko dito nagwali tibuok adlaw. Wala siya gihimo ngingon ni pahuway siya. Ditso. So ato pa siguro na kapoy na kaayo, no? Unya sa dihang miduol siya sa babae nga iyang giayo, ang resulta niini mao na ni nga ang mga tao
nga sa pagsalop na sa adlaw tungod kay mao man ang oras sa iyang pauli pagawas nila sa sinaguga sa mga Hudiyo. Pagsalop na sa adlaw nakita ang mga masakiton nga daghan kayong gidala ngadto sa balay ni Simon Pedro. So nainila si Simon Pedro, nailhan pa siya si Simon Pedro tungod ni Ginoong Hesus. Unya atong tan-awon dinhi. Giay daghan kayo ang masakiton ug unya makita nato dinhi nga nagpadayon siya sa iyang gibuhat. Gikan sa sinaguga hantod sa pag-ayo sa ugangan ni Simon Pedro ug hangtod usab sa pag-ayo sa mga masakiton, no? Sa 34 nag-ingon nga sa 33 ug 34 ningon daghan kayong mga tagalungsod nga nagpundok atubangan sa balay ni Simon. Ug kung agiayo ni Jesus ang daghan mga masakiton nga adunay nagkalain-laing mga sakit. Ug iyang giabog ang daghan nga mga daotang espiritu, wala niya tuguti nga musulti ang mga daotang espiritu kay nakaila mga niya. Doon natin makita din nga pulong mga igsoon ng daghan, no? Giayo ni Jesus ang daghan nga mga sakiton ug hinginlan ang daghan nga mga demonyo. Pangutana, nganong dili man ang tanan? Giyon niya nga daghan nga mga giayo niya masakiton. No? Ato sa makita din ng mga igsuon nga ang iyang priority, ang iyang pag-anhi, dili lamang sa pag-ayo sa mga masakiton. Tungod sa atong uluhan mga igsuon nga ang gibutang din ang pinakamahinungdanong katuyuan ni Ginoong Hesus sa pag-anhi din sa kalibutan. Nga diin iya usa mga gisulti sa bersikulo nga nag-ingon nga mao kini ang akong gianhi din sa kalibutan sa pagsangyaw sa maayong balita, no? So ang ikaduha mga igsuon mao ni ang hingpit nga relasyon samahan. So kung natong makita din sa bersikulo 35 atong basahon, ningon dinhi nga sa pagkasunod nga adlaw kadlawon pang mibangon si Jesus og miadto sa mamingaw nga dapit ug nagampo. So ito'y picture sa iyang pag-abot dito sa balay ni Simon. Nag-ayo siya sa masakiton, pag-abot sa kadaghan sa mga tao nga iyang giayo, wata kibaloon sa orasa siya ni pahuway, o ni pahuway baka siya. Igura siguro ni higda, kay igong madini, nga kadlawon pa mibangon si Ginoong Hesus. So wala nato makita din nga duna siya oras nga giusikan, kundili, iyang gigamit ang tanang oras, pag-ayo, o paghingilin sa mga daotang espiritu. Ingon din nga, kadlawon pang mibangon si Jesus ug miadto sa mamingaw nga dapit ug nagampo. So ato makita nga bisan pa sa kabisi sa kadaghan sa iyang buluhaton, wala siya malimot sa iyang priority. Wala siya malimot sa iyang hingpit nga relasyon ngadto sa Dios Amahan, sa iyang Amahan. Iyang gihatagan o gigayon bisan pa man sa kapbisi, bisan pa sa kasako, bisan pang unsang orasa sa iyang pagbuhat o sa iyang buluhaton, iyang gihatagan og priority nga diin magkikistorya siya pinagi sa pagampo ngadto sa iyang amahan didto sa usa ka lugar nga mamingaw. So pangutana, asa man dapit sa atong kinabuhi nga ang lugar nga usa ka mamingaw nga diin mag-inusara kita, personal kitang magkikistorya sa atong buhi nga Dios. Aduna ba kitay higayon nga gihimo nga kita mag-inusara, doon natay gitawag nato og quiet time ngadto sa Ginoo nga magkikistorya ta magpinaagi sa pagampo. Siguro naagi mo ingon mga igsoon nga kay bawo pa ka pastor. Puwerte gina kong bisiha. No? Wala na dyan ko'y panahon, anak. Naglibog na ko, asa na ko ibutang. Tungod kay nagtutok man ka sa buluhaton, ug nawagtang na kasi mong focus ngadto sa naghatag og kinabuhi. Mao na makaingon sila, anak, nga, wa ko'y time ni anak. Apan unsay gihimo ni Ginoong Hesus? Nga bisan pa man sa iyang kakapoy, gibati ni siya kakapoy, kay nining higayon na mga igsoon na sayo ta, nga 100% siya nga usa ka tao. 100% usab siya nga Dios. Apan dining higayon na iyang gigamit ang iyang pagkatawhanon. So dili na siya Superman ni atong higayon na mga igsoon. Sama usab nato nga mubati og kakapoy, mubati og kaluya.
Pero ang nakakanindot lang kay wa gid siya malimot sa iyahang commitment ngadto sa iyang amahan. Unya sa 36 ningon gipangita siya ni Simon ug sa iyang mga kauban. Ug sa pagkakita niya kanila mingon sila, gipangita ka sa tanan. No? So daghan gyud ang nangita niya. Unya naibalo mang ison mo ni sinugdanan nga nahimo siyang popular niadtong maong dapit. No? Gipangita ka sa tanan. Apan naibalo mo sa gitubag ni Ginoong Hesus sa bersikulo 38. Mingon siya, dali ka mo. Mangadto kita sa mga duol nga lungsod aron makasangyaw ako dito kay mao kini ang hinungdan. Nganong mianhi ako dinhi sa kalibutan. Wala siya mingon, daghan nangita nako. Publicity na mga igsuon siguro naana sa tao nga panalitan do natay na accomplishment nga nahimo, do natay mga nabuhat nga diin gitawag tag ingon nila kanang pinulungan nga sikat ka. So tuwa ka sa limelight, muadto jud ka dito aron ka mainila. Apan si Jesus mauna niya iyang estado panon siyang gihimo, wala na siya mobalik dito. Gihina niya ang mga disipulo mga tuto sa laing lugar aron makasangyaw usab siya ngadto. Kay mauna iyang katuyuan nga mian niya sa kalibutan. Bisan pa siyang kabisi dili gid siya malimot, dili gid malimot si Jesus sa pagpalayo gikan sa mga katawhan ug moadto sa kamingawan aron magampo ug magkigsulti sa iyang amahan. So kung nato ma-picture mga igsoon, natong makita din nga dili sa tanang higayon bisag unsa ta kabisi mao na atong hatagan og priority. Kay usahay una pa ta magampo kung human na atong tanang gibuhat. Kay balo mo unsa mahitabo? Di pa gani ka kasangpit ni Jesus, nihagok na ka. You know ba? Kay kapoy man. Kapoy na kaayo. No, dali-dali na taog kuan kanang lakaw. Kay naatay mga buluhaton. Tinuod man na. No, mo report man taog sayo. Kay natay trabaho. Kay basin og terminiton. Sige tagkalik. No? Pero nakalimot na mga igsuon ang pag-andam na to sa atong kinabuhi. Ang pag-adto nato sa kamingawan, dili na paglain sa atong kaugalingon ngadto sa katawhan, kundi ang pag-adto nato sa kamingawan sa pagkigsulti sa amahan, mao ni pag-andam og preparasyon sa atong atubangon ni anang adlaw. Nakabantay ba mo, nakasuway ba mo, o naka-experience ba mo, nga kung unahon ninyo sa pag-ampo, inigmata ninyo, magpasalamat mo sa Ginoo, mangayo mo og grasya sa Ginoo, wala ba mo maka-obserbar, nga sa tibok adlaw hapsay ang mga pangitabo? I believe nga nakasinati na mo ni anak. Kay na sinati usab na nako. Sa makadaghan higayon nga makalimot gani ko ni anak mga igsuon, wala gyud magkasumpaki gyud ang mga buluhaton ni anang adlaw. Mao na dili na pag-ingon nga paglain aron ta malain sa katawan kundi ang kanang atong pag-inusara ngadto sa amahan sa pagkig-istorya kanato mao na ang pagpreparar sa atong kaugalingon sa mga buluhaton ni anang adlaw. Pagpangayo kung unsa man ang atong pangayoon ngadto kaniya. Kung atong nahibaw-an ang unang higayon nga si Ginoong Hesus dito sa Awaaw mamingaw nga dapit katong sulayan siya ni Satanas. No? Apan nasayod kita mga igsuon nga pildiro na gyud ang ato ang kaaway. 2000 na katuig ang milabay. Nagkigubat kita, nagkig-away kita tungod kay kita madaugon na. Wala ta magkig-away bisan pa man sa mga physical nga mga pagkigbugno o pagkig-away, wala kita magkig-away tungod kay kita gusto mo daog. Hinumdumi, ni daog na mo. Ni daog na ta. We are victorious. Gikan pa ni atong 2000 katuig. Ilabi na gyud sa gubat, sa espirituhanong gubat. Atong hinumduman mga igsoon. So si Jesus may ampo. Yato dito nag-ampo siya. Moingon ta ngano man dili ba day pwede siya mag-ampo lang dito sa balay. Nasayo usab ta mga igsoon nga daghan kay distraction. Apan wala na nato kuhaa nga ang kanang kahigayunan usab nga ikaw makaampo diha niya nang dapita bisan pag-unsa kasamo kung wala gyud kay mapaingnan kay ikaw ra usab ang nagdala og kalinaw sa imong una-una ngadto sa Ginoo. Kung imong i-focus bisag unsa kasamo kang imong palibot,
Kung ikaw mag-ampo, unahon nimo pag-focus sa imong kaugalingon, pag-ampo ngadto sa Ginoo, makasinati ka og kalinaw bisan pa man sa kasamok sa imong palibot. Kay ang gusto sa Ginoo mga igsuon nga kita makikistorya kaniya sa kanunay. Makikistorya kita kaniya una sa tanan, sa dili pa kita maghimo sa atong mga buluhaton. Mao na usay maguna-una ta nga ang Dios nga maguna kita nga ang Dios makaplagan ng nato sa pipila ka dapit. O ka dinhi lang sa iglesia. Ari ko diri sa Living Word NRA, no? Ari ko diri magampo kay naa ang Ginoo. No? Maguna-una ta nga naay usa ka lugar mga igsuon nga nindot ito adto magampo tungod kay naa ang Ginoo. Dili. Tungod kay ang Ginoo anaa bisan asa ta. No? Naa ang Ginoo kun bisan asa ta. Wala kong mingon nga bisag asan dapita kun asa mo to ang Ginoo. Tungod kay wala mo ani siya sa usa ka butang kundi ni ani siya dinhi aron pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa katawhan. So kung asa mo, asa ta naa ang Ginoo. So mahimo gyud ka nga bisan pa kasalimuot o kasamok sa maong lugar makaampo gyapon ka sa Ginoo. Tagaan kanyang kalinaw. Ato usab tanahon mga igsuon kani nagisgot man tag-awaaw, no? Basin kining mamingaw og awaaw nga dapit. Dili gyud kini literal nga awaaw. Dili ni literal nga kamingawan. Basin kun kini ang awaaw nga atong gisgutan mga igsuon mahitungod kini sa ato ang kasinatian nga dili maayo. Ang awaaw nga dapit sa atong kinabuhi. Ang mamingaw nga dapit sa ato ang kinabuhi. Dili kini lokasyon usa ka lugar kundi usa kini kakasinatian nga diin kita naglisod pagsulbad sa atong mga suliran sa kinabuhi. O kaha usa kini kahulagway kung kinsa ta ngadto sa uban. Kinsa ta ngadto sa Ginoo. Atong mapicture mga igsuon kung unsa naman ang akong kinabuhi diha sa Dios. Unsa naman ang akong pagkakristohanon. Unsa naman ang akong paglakaw sa matag adlaw. Basin ana ko sa akong awaaw nga dapit sa akong kinabuhi. Oh. Basin ang atong awaaw sa atong kinabuhi mao ni atong pagsulay mga igsuon. Mao ni ang pagsulay nga ihatag kanato sa Dios. Apan sa kanunay dili gyud mohatag ang Ginoo og mga pagsulay nga dili nato makaya. Muhatag magani siya pagsulay mga igsuon kanang atong makaya. Ug dili lang kita usab ang mulahutay kundi ipalahutay kita sa Ginoo aron kita makapadayon sa pagpangalagad kaniya. Luyo ni anang mga pagsulay, luyo sa atong mga pagantos, luyo sa dili nga maayo nato nga sirkumstansya. Dili ang atong kaugalingon. Dili taingon niya na kakusgan, dili taingon niya na kamaayo, dili taingon niya na kabantugan, nga kung unsa man ang atong giatubang nga suliran, makaya nato, mahimo nato. Ang Dios ang nagpahiluna niya ng tanan, no? Usahay papiliun ta, paadtuon ta sa atong mga kamingawan sa atong kinabuhi. Wala gyud usa nga moadto kanato. Kay nakita nato kalisdanan, suliran, mga problema o dili mayong kahimtang. Pandili na kinahanglan nga mobalibad ta ni ana mga igsuon. Ngano man muagi gyud ta ana. Muagi kita ana og nag-agad kana, nagdepende na nato kung unsaon nato pag-atubang ug unsaon nato pag-deal niya nang atong mga suliran o pagsulay sa atong kinabuhi. Dili ni sa aron kita madismaya, dili ni aron kita maluya, kundi mao ni ang gihimo sa Ginoo aron mo samot kita kalig-on, mulig-on ang atong pagtuo ngadto kaniya kay nasayod kita nga dili gyud siya mobiya ug dili gyud niya kita pasagdan. Amen. So papilion na mga igsoon, di kita mo pili ana, pero ay di na kinahanglan pilion kay mo abot gina. Depende ra gyud kung unsaon yung pagdeal. No? Usahay maura manay kanang naa ka sa panahon sa kalaay, sa kasamok. Dili usab nato kapugngan kaning mga suliran sa mga ginikanan ngadto sila mga anak. Ang butlang hanaba kay suliran ng mga anak ngadto sa ginikanan. Ug atong balihon. Mura kasagaran ang ginikanan man, no?
Kaysa una, magagagmay pagani, mga batanon pa, strict kayong ginikanan, daghan kayong mga batanon, dili mi kanada, kay strict kayo ko ang parents. Karon mga igsuon, ang parents na di kalakaw, kay strict kayo ilang mga anak. Di ba tinood? No? Nabali na ang panahon. Di kuha na mga igsuon, no? Picture lang na, pero nagin na tabo na. Anyway, no? Lugar siguro ni sa ato ang kaminyoon o atong pagkagidikanan o trabaho o mga pag-eskwela sa mga estudyante o panahon kini nga nabugatan kita sa atong mga suliran sa atong kinabuhi. Mao na ang awao nga dapit sa atong kinabuhi. Apan ang kagubot o pagkabisi o kakapoy nga makahimo kanato nga mubati nga mawala kita sa atong koneksyon sa atong kaugalingon. Sa usag-usa og labaw sa tanan kanang mga awaaw sa atong kinabuhi, ang kamingaw sa atong kinabuhi, makawagtang sa atong koneksyon ngadto sa Dios. Kung kita dili mo focus ni Ginoong Hesus. So atong tanahon mga igsoon. Makausay makaunaw na ta nga kini nga maong sirkumstansya makapangutan na ta kung unsa naman ang atong kinabuhi. Lord, unsa naman ang akong buhaton? So sa pagpangita nila ni Jesus, gitubag lamang siya nga muadto kita dito sa laing lugar. So ato makita dinhi nga duha ka tubag ang gisulti ni Ginoong Hesus dinhi. Una, si Jesus nag-ingon nga gusto niyang mobalhin sa ubang mga baryo ug ang mga pulong sa iyang gigamit mga ako makawali usab didto. So mao ni importante kay ang tuyo niya nga siya mubalhin, mulayo siya, mupahawa siya sa kadaghanan sa mga katawhan nga nagpaabot nga ayun ang ilang mga masakiton, sublaro ang ilang mga problema, apan mingon siya maadto ta sa lain aron ko makawali. So ato makita din ng mga igsuon nga ang gusto ni Ginoong Hesus nga siya makawali sa bayong balita. Pero ang gusto sa mga katawhan nga siya muhimo og milagro pag-ayo sa ilang mga masakiton. Personal. Gingon niya kay mao kini ang hinungdan nga migawas ako. Mao kini hinungdan nga ako dili ingon nga mianhi ako, apan mao kini hinungdan nga migawas ako. So mahinungdanon sa mabasa nato kini isip pahayag ni Ginoong Hesus mahitungod sa ministeryo o bakasyon sa kinabuhi nini. Apan kun atong hubaron kini direkta gikan sa Griego, mao ni gingon siya nga mao nga ako migawas. So iyang gihimo dito sa paghawa niya ngadto sa balay ni Simon tungod sa kadaghan sa mga tao, siya migawas tungod kay ang iyang katuyuan dinis kalibutan. Dili lamang sa usa ka lugar kundi iyang humanon pagsangyaw ang balaan nga pulong sa lain-lain nga lugar. Si Jesus ingon nga migawas sa Capernaum ug sa balay ni Pedro tungod kay gusto niya nga makalingkawas gikan sa sayop nga mga pagdahom sa mga tao. Kaya nagtuo naman gid ang mga tao, lahi naman ang ilang expectation nga ni popular na si Jesus, ilan ang tanaw lang nga sikat na si Ginoong Hesus tungod sa iyang gibuhat nga milagro. Apan nihawa siya tungod kay dili siya gusto nga ang nakita sa mga tao na sayop ang ilang pagdahom kang Ginoong Hesus. Siya usa ka tawo nga adunay mensahe bahin sa gingharian sa Dios. Diwala siya moani dinhi haron magmilagro o katuyuan niya nga maayo ang mga sakiton pag-abog sa mga demonyo. Usa kini siya ka tawo nga nagdala og mahinungdanon kaayo nga mensahe mahitungod sa gingharian sa Dios. No? Dili nato magunitan. Dili nato mahimo nga kuptan. Ilabi na gyud si Ginoong Hesus tungod kay dili kita lamang ang iyang gianhi kundi ang tibuok kalibutan. No? So ato makita diri mga igsuon sa ikatulo. Ang ikatulong bahin mao ang iyahang misyon sa kalibutan. Sumao ni pinakahinungdanon mga igsoon ang iyang misyon dinis kalibutan, diin ang iyang katuyuan, mao ang kaluwasan sa tanang katawhan pinagi sa pag sangyaw niya sa maayong balita, no? So atong balikon pagbasa mga igsoon kining 36 ngadto sa 38. Nagingon. Versikulo 36 ngadto sa
38, nagingon diha, gipangita siya ni Simon ug sa iyang mga kaubanan sa pagkakita nila kaniya, mingon siya gipangita ka sa tanan. Apan mingon siya kanila, dali kamo mangadto kita sa mga duol nga lungsod aron makasangyaw ako dito, kay mao kini ang hinungdan nganong mianhi ako dinhi sa kalibutan. Gibalik-balik gina siya. Pahinumdom mga igsoon. Tataw og klaro kaayo gyud mao na iyang katuyuan, no? Ug ato sa makita dinhi sa bersikulo 39, diin mao iyang katuyuan sa kinabuhi sa katawhan. Nagingon ang 39, busa gilibot ni Hesus ang tibuok Galilea ug nagsangyaw diha sa mga sinagoga sa mga Hudiyo ug nanghingilin sa mga daotang espiritu misulod sa mga tao. So atong makita nga gituman gayon ni Ginoong Hesus kung unsa man gyud ang minungdanon niyang katuyuan dinhi sa kalibutan nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa mga sinagoga sa mga Hudiyo. Ngano man nga sinagoga sa mga Hudiyo? Tungod kay ang mga sinagoga sa Hudiyo aduna sila mga pagtulunan, mga igsoon nga wala mahisubay sa pagtulunan ni Ginoong Hesus. Mao na gagitagaan sa otoridad sa pagsangyaw sa pulong nga sa mga sinagoga sa mga Hudiyo aron iyang masangyaw ang tinuod gayud nga pagtulunan ug ang iyang katuyuan dinhi sa kalibutan. Mao na ang katuyuan niya mga igsoon. Sumaw ka na nga miani si Hesus aron buhaton ang iyang misyon, no? Ngaw na ang minungdanon nga katuyuan niya dinhi sa kalibutan sa pagmantala sa mensahe sa ebanghelyo, ug ang mensahe sa ebanghelyo mas dako ug mas importante kaysa yano nga pagpangayo sa masakiton ug pag-abog sa mga daotang espiritu. Ang mensahe sa ebanghelyo mao nga ang panahon na tuma na. O ang ginharian sa Dios moabot kanato pinaagi kang Hesus. Mao ni ang mensahe dinhi sa kinatibuk-an. Nga mao ni ang mensahe sa ebanghelyo nga ang panahon natuma na ug ang ginharian sa Dios moabot kanato pinaagi kang Ginoong Hesus. O kini mas dako pa sa pag-ayo bisan sa daghang mga masakiton. O karon ang mensahe sa ebanghelyo mas dako pa kaysa mga gibuhat ni Ginoong Hesus nga milagro. Ang Diyos gihapon nag-ayo sa daghang masakiton sa atong panahon. Dili lamang sa unang panahon mga igsoon, iyang gihimo mahimo kana niya karon ug iyang gihimo nga nagpadayon siya sa pagbuhat niini. Bisan pa magani sa karong panahon nga gigamit naman ang atong mga doktor uban pa mga espesyalista ron pag-ayo sa atong balatian, dili kita makaingon mga igsoon nga kana siya mo'y nakaayo nato. Apan gitugot na sa Ginoo nga mao'y magamit ug iyang himong galamiton aron pag-ayo sa atong mga balatian. Sa unang panahon mismo, si Ginoong Hesus mo duol. Pagduol niya sa babae, sa ugangan ni Pedro, iyang gigunitan ng kamot. Iyang gibangon. Huwag din makita na to ang iyang otoridad sa pag-ayo. Kaya ang mga Parisiyo, ang mga rabay sa una mga igsoon, kung sila mag-ampo o mag-ayo, mag-ampo sa mga masakitong dili, gina sila muhikap sa mga tao. Nasa ko baka na silang mga pagtulunan nga dili sila muhikap sa usa ka adunay balatian. O daghan kay mga pagtulunan ilang giingon nga kun dunay mga tao o dunay kay patay labi na gyud sa mga Nazareno, no? Sa taga Nazaret, dunay kay vow ana mga igsoon. Daghan kayong gidili, no? Ug ana ka na di ana mao nga mao nga oath nimo as a Nazarene, dili ka magpatupi, no? Dili ka manghimungot og lalaki. Dili ka mo duol og patay. Nya daghan pa kayong uban pa mga seremonyas. Ngan kung ikaw dili bisan pa gani og mga kabanay, dili ka paduolon tungod kay anak ka pa sa oath mahimo kang Nazarene. So makita nato dinhi nga naapil usab ni silahang mga pagtulunan nga bisan pag ayo sa masakiton dili gud sila mohikap. Ang bugtong paagi ni Ginoong Hesus sa pagbuhat ining tanan, iyang gihatagan og katumanan diha sa cross. Ang paghimo nini pagsangyaw sa kaluwasan, siya nagsangyaw mismo kay siya mismo ang muluwas kanato. O mahatagan kay katumanan niya diha pinaagi sa iyang pagsakit, sa iyang kamatayon o paglansang niya sa cross. Dito mahitabo mga igsoon ang katapusang pagpangayo o pag-ayo ni Hesus sa atong mga balatian.
Kay gidala niya sa iyahang kamatayon dito sa cross. Mao kini ang katapusang kayuhan sa tumbalatian nga mao ang sala nga diin iyang gidala sa iyahang kaugalingon dito sa kamatayon sa cross. Mao nga si Jesus wala lang magpabilin sa Capernaum, wala siya magpabilin sa laing lugar, sa usa ka lugar, apan mibiya siya dito pagsangyaw sa mensahe sa ebanghelyo sa tibuok Israel, sa wala pa siya muadto dito sa cross sa iyang kamatayon. Ingon mausab kita mga igsuon, kung kini nahitabo sa unang panahon, mao ni ang gibuhat kanato hantod karon. Tungod kay ang kaliwatan ug hantod karon mao iyang mga katawhan. Mao nga gidapit kita niya ni Hesus sa pagtuo niining mayong balita. Nining maong balita. Aduna ka may balatian o wala. Magulanon ka man o malipayon, adunahan ka man o kabos, takos ka man o dili, ang Dios nagtanyag kanato o katapusang kayuhan pinaagi sa kapasayloan sa atong mga sala. Mao ni ang gitanyag kanato mga igsoon ni higayuna nga di niya sang gitanyag ato sa unang panahon sa wala pa siya ilansang sa krus. Pinaagi siyang pagkamatayon ug pagkabanhaw. Ang Dios ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesus atong Dios ug manluluwas mao ang iyang gi-offer alang sa kapasayloan sa atong mga sala. So bisan unsa man atong kahimtang mga igsoon, atong makita nga kining pagtulun-an adunay dakong bili. Aduna siya'y gihatagan yun og pinaka-importante, pinakamahinungdanon nga mao ang pagsangyaw sa iyang pulong. Ang mga tao na hingangha sa iyang mga pagtulunan nga naman, tungod kay ang pagtulunan nga iyang gisulti, gikan na niya mismo ug siya mao ang Dios nga manluluwas. So bisan unsa pa nga atong kahimtang, maayo man o dili, anaa ba kitay gihambin nga balatian, aduna ba kitay suliran sa atong relasyon sa pamilya, mga anak, kapika sa kinabuhi? Aduna ba kitay mga patigayon nga wala na maayo ang dagan? Aduna ba kitay trabaho, problema sa atong trabaho? O ang mga estudyante silang pagtuon? Kitang tanan mga igsoon gidapit sa pagsalig o pagtuo sa Dios. Kay kining tanan lumalabay lamang ang bugtong solusyon ining tanan mga igsoon, mao ang hugot nato nga pagtuo diha ni Kristo Hesus tungod kay gibugti niya ining tanan mao ang iyang kinabuhi alang kanato. Tuoy og mayong balita nga ang Dios nag-atiman kanatong tanan. Walay gipili ang Ginoo mga igsoon. Ug adunay plano nga sa pagkatapos sa tanang suliran o pagtapos nining tanan, sakit man, kamatayon man dinis kalibutan, iya ka nang giangkon, gihatagan niya katumanan o kasulbaran, o wala gayoy bisan kinsa ka nato ngumusimang diha sa kabubuton sa Dios. So ang mensahe mga igsoon, makita nato kung unsay pinakamahinungdanon nga iyang gihatag kanato karon kaponon. Mao pagtuo sa maayong balita. Mao pagsalig sa Dios. Kung atong hinumduman, unsay kituyo giyan ni Jesus, iyang gipakita ang iyang gugma ug kaluoy sa katawhan. Diin ang pasiunang gibuhat niya, mao ang pag-ayo sa mga balatian ug pagpahawa sa mga daotang espiritu, no? Iyaw sa gihimo ug atong makita nga bisan pa man sa iyang gibuhat, sa iyang kabisi sa iyang panahon, sa kadaghang buluhaton nga iyang gitan-aw, apan wala giniya ihika o pakyasa ang iyang gipakita ang hingpit nga relasyon ngadto sa amahan. Pagahin o gigayon. Challenge na ko mga igsoon. Si Ginoong Hesus nagampo ngadto sa amahan. Dili kay tungod aduna siya gikinahanglan sa iyang pagkinabuhi dinis kalibutan. Apan miadto siya sa kamingawa nagampo sa Dios nga amahan tungod kay nagkinahanglan siya sa amahan mismo. Kung ang Ginoong Hesus nagampo ngadto sa amahan, nagampo siya ug nangayo siya sa iyang panginahanglan, unsa pa ka kita? Si Ginoong Hesus Dios. Unsa pa ka kita nga dili kita moduol ngadto sa amahan ug atong gahinan og bililhon nga takna sa pag-inusara aron makig-istorya kita ug mag-ampo ngadto kaniya. So mao nang ikatulong gihimo niya, mao yang misyon dinis kalibutan. Wala niya biyai ang katawhan hangtod nga nahimo niya ang iyahang gisaad nga kapasayloan o kayuhan sa tanang balatian, pinaagi siyang kamatayon sa cross.
Ang iyang kamatayon, ang iyang pagkabanhaw may nagpamatuod mga igsuon nga ang tanan niyang gihimo dinis kalibutan sa panahon sa unang panahon hantod karon gihatagan niya og katumanan nga diin kitang tanan iya nang giluwas pinaagi sa hamili niya nga dugo. Usa dili kita angay mawad-an og paglaom mga igsoon nga bisan unsa pa man ang atong kahimtang dinhis kalibutan. Kung unsa man ang pagtan-aw sa mga tao diri kanato ang mahinungdanon kung unsa pagtan-aw sa Dios diha kanimo. Ayaw tanawa ang mga kalisdanan sa imong kalisod sa imong palibot tungod kay ana-ana kanunay. Dili na muhawa. Nagdepende ka na kung unsaon imong pag-atubang ug nagdepende usab ka na makita na sa imong kinabuhi kung kinsa ang imong gisaligan. Amen? So daghan pa tang mga pagtulunan sa umabot pa nato mga tema sa ato pang umabot nga serye mga igsuon. Kining mahinungdanon nga katuyuan ni Ginoong Hesus mao na nagpasiugda nga kita magapadayon sa pagtuo sa Dios, magapadayon sa paghatag sa atong kinabuhi ngadto kaniya o magpadayon kita pagsangpit sa atong amahan, paghatag og higayonan o oras utak na nga bililhon alang sa Dios. Para sa ato ang kinabuhi alang sa kimayaan sa iyang ngalan. Amen. Magampo ta mga igsoon. Atuydo ko atong mga ulo. Dalaygon ka, o Diyos sa walay katapusan. Salamat Ginoo nga usa kami Ginoo God nga naiapil sa imuhang katuyuan sa pag-ani dinis kalibutan. Diin imong gihimo ang tanan bisan pa man sa imong kamatayon Ginoong Hesus. Aron amo gayud masinati ang imong dakong gugma diri kanamo nga bisan pa man ang imong kinabuhi imong gibuhis ug imong giula ang imong hamili nga dugo aron lamang kami maluwas ug mahibalik ngadto sa amahan. Salamat Ginoo sa imong gugma ug kaluoy diri kanamo. Salamat amahan nga salamat Ginoong Hesus nga imo kaming gipasunod kun unsa man ang mahinungdanon amo pagabuhaton aron mahingpit usab ang among relasyon ngadto sa amahan. Salamat Ginoo God nga imo usab gipakita kanamo nga kami imong gipahinumduman. Nga dili lamang kami nianhin ning kalibutan na alang sa among kaugalingon apan aduna kay gihatag nga misyon din sa pagsangyaw sa imong pulong ngadto sa among mga kaigsuonan. Sa mahal namo sa kinabuhi, sa among mga kaila, sa among mga paryente nga wala pa makaila kanimo. Himoa kami Ginoo nga instrumento o Dios. Og salamat sa imong mga pagtulunan nga mo'y naghatag ka namo pagsangkap alang niining maong buluhaton. Og labaw sa tanan, salamat usab sa imong paggiya, pinaagi sa imong pagtudlo sa mga pagtulunan nga gikan gayud kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.
Salamat sa pag-uban kanamo sa Living Word NRA Podcast. Kini usa ka simbahan nga nagsimba sa Dios o nag-uswag sa iyang gingharian. Alang sa daghang mensahe, siguruha nga imong sundan og pag-subscribe sa maong channel aron ikaw magapadayon nga konektado. Karon makaduog kita og usa ka buhing mensahe gikan sa atong alagad sa serbisyo si Pastor Matias Mahusay Sr. Ang Ginoo magapanalangin sa imong pagpaminaw. Unya ani ata padayon ta sa ato ang mga buluhaton, no? Ani ana ta sa ikalima nga bahin sa ato ang serye nga naguluhan nga ang hari miabot ang pagsugod sa bag-ong butang, no? Kung ato ninumduman mga igsoon, ang miagi nagisgot kita upat ka bahin sa tong serye sa basahon ni Marcos may tungod sa ebanghelyo nga gisugdan ni Juan, no? Juan Bautista. Unya nagisgot usab ang mahitungod sa katong gitintal si Ginoong Hesus, gisulayan pagtintal ni Satanas si Ginoong Hesus kun madala ba. Nya anay humubo gid sa Maria usab sa wali niya. Unya diin ato sang nahibaluan nga atong nakatunan o nahibaw-an nadunggan sa sermon nga nangagi nga maunto ang primerong pagtawag niya sa una nga upat ka mga disipulo, no? Unya kato sila si Andres, Simon, Pedro, Santiago ug Juan. Unya gipakita usab ni Ginoong Hesus ang iyang otoridad sa pagtudlo ug ang paghingili niya sa mga daotang espiritu nga mosulod sa usa ka tawo, no? So karon mga igsoon ato pagatun-an karon ang lain na usab nga bahin sa atong serye nga diin atong gikutlo sa Marcos 1 kapitulo 1 bersikulo 29 ngadto sa 39. So atong basahon mga igsoon ug akong gihangyo kung makabarog mo manindog ta unya atong basahon kining maong mga sitas sa Marcos 1 29 ngadto sa 39. Okay. So taas-taas ni siya mga igsuon balik ta sa tuang sa una nga magpuli-puli tagbasa. Okay ra? Ako'y mounag basa dayon kamo sa sunod. Unya ang katapusan atong dunganan pagbasa, no? Atong hatagan og gibug-aton ang atong pagbasa sa balaan nga pulong sa Dios. Okay, ako'y unag basa. Sa bersikulo 29 niingon dinhi nga migawa sila sa sinagoga sa mga Hudiyo ug miadto sa balay nila ni Simon Andres. Miuban usab si Santiago ug si Juan. Busa miduol si Jesus sa babayi unya gikuptan sa kamot o gipabangon diha na ayo siya o gisilbihan niya o pagkaon sila si Jesus. Daghan kayo ang mga tagalungsod nga nagpundok sa atubangan sa balay. Sa pagkasunod nga adlawon pa mibangon si Jesus ug miadto sa namingaw nga dapit ug nagampo. Sa pagkakita nila kaniya miingon sila gipangita ka sa tanan. Tundunganan mga igsoon 39. Busa gilibot ni Jesus sa tibuok Galilea ug nagsangyaw diha sa mga sinagoga sa mga Hudiyo ug nanghingilin sa mga daotang espiritu nga misulod sa mga tao. Magampot ta. Amahan namo nga langit nun, balaan ka, gamhanan ka nga Dios. Lord, ini kahaponon ginuugad among isalig kanimo ang pagtuon sa imong balaan nga pulong ug nga nagampo kami ginuugad nga ikaw Ginoo hatag ka namo Ginoo Lord God ug kaalam aron makabaton kami kahibalo Ginoo Lord God nga amo gayon masabtan Ginoo ang mahitungod sa imong mensahe ning kapunon. Tuguti amahan nga mahimo lamang kining instrumento
Ang imong alagad Ginoo God Lord tigpamaba sa imong pulong at sa imong katawhan. Ug nagampo kami Ginoo Lord God nga ang imong presensya magapataliwala kanamo nining kapunon nga imong balang espiritu sa matag usa Ginoo Lord God magahikap sa among mga kasing-kasing aron kami Ginoo makabaton Ginoo Lord God ug kalipay nga dili ikahatag sa kalibutan. Salamat Ginoo sa imong gugma ug sa imong grasya nga imong gibubo sa matag usa nining kapunon Ginoo God Lord ikaw lamang among ulian sa tanan dungog himaya pagdaig ug pagpasalamat sa ngalan na Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. Okay. So kining atong tun-an karon mga igsoon mahitungod kini sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, no? So tanan kita no nahibalo gyud ta nga busy gyud ta sa atong mga buluhaton, di ba? No? Usahay gani mang-invite ko og kanang papilo nato sa small group. Amingon sila nga busy ko, no? Basin sunod na lang pagkapinan pagpuhon, no? Sunod na lang kuno puhon basin og na ako'y panahon. Dili man gyud nato malalis mga igsuon nga kitang tanan dun na man gyud tay mga buluhaton. Doon na tayo mga responsibilidad o mga commitment nato sa atong kinabuhi. Nga diin, usahig ma-focus na lang ta diha anang maong dapit. Ma-focus na lang ta sa atong buluhaton na kalimtan nato o kita nalimot sa pinaka-importante nga angay natong buhaton sa dili pata magsugod sa ato ang buluhaton. So importante kayo mga igsoon nga nining atong kinabuhi karon una sa tanan muduol gayud kita sa atong buhi nga Dios. Magpasalamat ta nga pagmata nato nakamata pa ta, no? Nakaginhawa pa ta. So atong makita mga igsoon nga ang ato ang priority sa atong kinabuhi. Importante ug mahinungdanon ang atong trabaho tungod kay kita nagkinabuhi nang inahanglan tana. Apan labaw sa tanan ato yung tagaan og gibug-aton og atong hatagan og dakong bili kun unsa man gyud ang priority nato sa atong kinabuhi dinis kalibutan, no? So kining sugilanon nga atong nabasa mga igsuon mahitungod sa ebanghelyo ni Marcos, no? Ang pangutana niini kung kinsa si Jesus o kung unsa ang atong gikinahanglan aron kita makapadayon dinha og atong madawat ang relasyon o makabaton kita relasyon diha kaniya. So atong una-unaon nga bahin ini nga teksto ug tudling nga kinahanglan magpalawom pa ta sa ato ang pagsabot, sa atong pagkat-on aron mahibalo gayud kita kung unsa man gyud ang tumong ug tuyo sa ato ang kinabuhi, no? Nining maong atong teksto may igsoon kani si Ginoong Hesus dili lamang siya nakapagwa niya tong niagi natong gitun-an nga gipagwa niya ang usa ka daotang espiritu apan daghan kaayo nga nahitabo dinhi nga gatusan na ang gipang-ayo sa panahon sa yutan o ministry ni Jesus Christ. Daghan siyang giayo, daghan siyang gipagwa ng mga demonyo sa mga tao apan dili tanan natala o nasulat dinhi mga igsoon tungod kay gipili sa mga author ilang gilakip sa ilang asoy sa kinabuhi ni Jesus kung unsa gayud ang sugilan nun nga maghatag og pagtulun-an sa ato ang kinabuhi. Matod pa sa basahon ni John, kung atong isulat ang mahitungod sa kinabuhi ni Ginoong Hesus, walay kabutangan sa libro nga masulat niini. Dili masulod sa kalibutan sa tupadaghan jud kayo, no? Mao na makaingon ta mga igsoon ang kaning gipang sulat dinhi sa mga author sa ato ang gospel, no, sa ebanghelyo. Dili ni tanan mga igsoon ang mga hinungdanon ni nga gihatagan og lamdag sa balang espiritu aron masulat aron kita masayod ug makat-on ug mahibalo kung unsa man gyud ang katuyuan sa Dios sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi, no? So ang uluhan ni atong sermon mga igsoon mao ang pinakamahinungdanong katuyuan ni Ginoong Hesus. Ang pinakamahinungdanon nga katuyuan ni Ginoong Hesus. So dinhi siya sa kalibutan, dili lamang mga igsoon ang iyahang pag-anhi dinhi kay usay ma-focus man ta kun unsa ang ato ang madawat. Kung unsa ang iyang ihatag, kung unsa ang kayuhan nga atong matagamtaman sa panahon nga si Jesus muhatag kanato og panalangin, no? Pandinhi mga igsuon atong makita dinhi ang pinakamahinungdanon yang katuyuan ni Jesus
ato ning gibahin sa tulo ka bahin, no? May tungod kini sa iyang katuyuan ug ang iyang gibuhat dinhi sa kalibutan. Ang una, ang ang gugma ug kaluoy sa katawhan. Diin makita nato mga igsoon nga daghan kayong mga balatian nga giayo ni Ginoong Hesus. Daghang mga katawhan nga gihinginlan nga naulipon sa dawtang espiritu, no? Mao na ang ikaduha usab ang iyang hingpit ato makita ni ang iyang hingpit nga relasyon ngadto sa Dios nga Amahan. Ang iyang pagampo kanunay, ang iyang priority diin ang pagtuman sa kabubuton sa iyang Amahan. Bisan pag-unsa niya kabisi mga igsuon apan dili gyud niya kalimtan nga una sa tanan mao gayud ang pagampo o pagkiginabi sa iyang Amahan. So ang ikatulo mao ni ang iyang misyon dinhi sa kalibutan. Mao na atong gibasa sa bersikulo 38 ningon siya nga gitubag niya mga apostolis nga nangita niya ningon siya nga dali kamo mangadto kita sa mga duol nga lungsod aron makasangyaw ako dito kay mao kini ang hinungdan nganong mianhi ako dinhi sa kalibutan. So sa ato pa mao gyud ang iyang priority, ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. So atong tan-awon ang unang bahin mga igsuon ang mahitungod sa gugma o kaluoy ni Ginoong Hesus sa katawhan. Kung atong mabasa o atong basahon ang bersikulo 29 sa Marcos 1 niingon dinhi nga migawas sila sa sinagoga sa mga Hudiyo ug miadto sa balay nila ni Simon ug Andres, miuban usab si Santiago ug si Juan. So kung atong mahinumduman atong pagtuon ini mga igsuon nga si Ginoong Hesus sa matag adlaw sa igpapahulay kanang gitawag og Sabbath day, muadto na siya dito sa mga sinagoga sa Hudiyo, no? Wala nagibutang nga muadto siya sa sinagoga kay nagtudlo siya, kundi ligingon ni sa mga sinagoga sa Hudiyo tungod kay ang iyang pagtudlo lahi sa mga pagtulunan nga ilang gihatag sa katawhan. So mao na migawa siya sa sinagoga sa mga Hudiyo ug miadto sa balay nila ni Simon ug Andres ug miuban usab si Santiago ug si Juan. So atong makita nga si Ginoong Hesus gikan pa dito sa iyang buluhaton kay ug moadto na siya sa sinagoga gikan sa buntag hantod sa hapon, no? Unya ang katapusang oras sa gitawag nila og adlaw nga ipagpahulay ini kaabot sa alas 6 sa gabi mahimo na silang mubuhat. Kaya atong nahibaw-an mga igsuon kining gitawag nila og adlaw nga ipapahulay or Sabbath day, mao ni ang balaan nga adlaw sa mga Hudiyo nga ang mga Hudiyo dili sila pwede mo trabaho. Dili sila mangalsa og bugat hastanggaan, no? Gidili nila ang pagtrabaho gikan sa buntag hantod sa maong takna nga ako nang ginaingon ang katapusan takna sa ilang pag-celebrate sa Sabbath day o adlaw nga ipapahulay. So ato makita din sa bersikulo 29 nga migawa sila sa sinagoga, no? Kauban ni Ginoong Hesus ang mga iyang disipulo, no? Unya sa bersikulo 30 nagingon din niadtong higayuna naghigda ang ugangan nga babae ni Simon kay gihilantan niya gisulti dayon nila kini kang Hesus. So diha mga igsuon gisultian dayon nila si Ginoong Hesus nga gihilantan, no? Kinsa may gihilantan dinhi atong tan-awon. Niadto sa 30 niadtong higayuna naghigda ang ugangan nga babae ni Simon. Mao ni siya si Simon Pedro or Simon Peter, no? Nga mao ang unang papa sa dako nga simbahan. Si Simon Pedro nga gilantan o gisulti dayon nila kini kang Hesus. So sa ato paghilantan ang ugangan nga babae ni Simon. So tataw og klaro nga siya minyo. Busa miduol si Hesus sa babae unya gikuptan sa kamot o gipabangon diha-diha og naayo siya gisilbihan niya og pagkaon sila si Hesus. So makita nato dinhi nga gikan sa iyang pagtudlo ngadto gikan sa mga sinagoga sa Hudiyo, midritso siya sa balay ni Simon Pedro. Tungod kay diha man sila nag-abot. Nidritso sila dito og ilang nakitaan ang gilantan ang ugangan ni Simon Pedro og diin iyang gikuptan ang kamot og iyang giayo. Diha-diha nawagtang ang hilanat og naayo ang maong babae. Unya
Dili lang siya kay sayang pagkaayo, iya dayon nga gisilbihan og pagkaon sila sa Ginoong Hesus. Gikan sa iyang kaluyahon, gikan sa iyang sakit, sa iyang lanat, nga naghigda na lang siya sa katri o sa ilang higdanan. Diha na giayo siya na Ginoong Hesus. Unya, human sa pagkaayo, gisilbihan niya og pagkaon sila sa Ginoong Hesus. So, kung atong tan-aw ning maong bersikulo mga igsuon, gibuhat ni Ginoong Hesus ang maayo alang niya atong masakiton. Iyang giayo ang masakiton. Kung sa'y nahitabo sa masakiton, nga gibuhatan og maayo o giayo ni Ginoong Hesus, adunay resulta. Pagkaman og ayo ni Ginoong Hesus, naayo ang babae, unya gisilbihan sila og pagkaon. So atong tan-awon mga igsuon, unsa ang gihimo ni Ginoong Hesus may atong panaminan? Kung kita magbuhat kita og maayo sa atong isig katao, dili ta silbihag pagkaon ha, lahi man eh. No? Doon na tayo buhaton nga maayong buhat ngadto sa atong isig katao. Kung unsa ilang nakita nato, kung unsa ilang nasinati nato, tungod kay nakita nila nga unsa ang naa kanimo, musunod usab na sila. Adunay impact sa matag kinabuhi sa tao ang paghimo nato ug maayo pagsunod nato sa unsa ang gibuhat ni Ginoong Hesus. So dunay resulta. Mao ni dunay mosunod ang mahitabo nga diyang giayo siya gisilbihan day nila sa pagipakaon nila sa Ginoong Hesus, no? Unya sa bersikulo 22, sa pagsalop sa adlaw, mao man ni ang takna nga mahimo na silang muda silang masakiton, mahimo na silang magsugod og trabaho. Sa 32, sa pagsalop sa adlaw gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus ang tanan nga mga masakiton ug ang mga gigamhan sa daotang espiritu. Daghan kaayo ang mga tagalungsod nga nagapundok sa atubangan sa balay. Sa 34, gaingon diya giayo ni Hesus ang daghan mga masakiton nga adunay nagkalain-lain nga sakit ug iyang giabog ang daghang mga daotang espiritu. Unya nga wala niya tuguti nga musulti ang mga daotang espiritu kay kini nakailaman niya. So sa nangagi mga igsuon, gipahilom ni Ginoong Hesus ang daotang espiritu nga misulod sa katao. Dili usab iyang gidid-an kay nasayod man ni sila kinsa si Ginoong Hesus. Sa dihang iyang gipapahawa ang daotang espiritu dito sa usa ka tawo, unsa gihimo sa daotang espiritu? Gipakurog, no? Siguro gikulatan niya dito sa ilawom sa di pa simubiya, no? Maldito gining daotang espiritu, no? Gipakurog una niya gibiyaan. Ingon usab dinhi, sa paghimo ni Ginoong Hesus dinhi iyang gibauran, no? Nga dili sila wala niya tuguti nga musulti ang daotang espiritu kay nakailaman sila kung kinsa siya. So klaro kayo mga igsuon nga sa pagsulat ini ni Marcos nga iyang gipakita dinhi nga giayo niya ani Hesus ang ugangan ni Simon Pedro. Iya kining gitala mga igsuon aron atong mabasa o sa mga kaliwatan ang mga panghitabo nga milagro o gihimo ni Ginoong Hesus. Apan kun atong tan-awon mga igsuon mututok ta usahay kun unsa ang atong makapahingang ha, no? Makita tag milagro, makakita tag nindot, wa na mas-track na ta magpabilin ta diha. Apan bisan pa man ining mga pagtulun-an mga igsuon, atong padayonon kay mas laom pa ug labaw pang paladma nato ang mga kasayuran mahitungod niining mensahe, no? So, makita usab nato mga igsuon sa bersikulo 29 ug sa 30 nga adunay pulong din ha nga makita nato dinhi nga mingon sila nga miadto sila sa balay ni Simon ug Andres. Unya sa dihang gihikap ni Ginoong Hesus ang hilanat ang katong masakiton nga babae mingon diha. So kanila mga bersikulo atong makita mga igsoon nga dunay sense of urgency. Gipasabot ni mga igsoon nga ang atong panahon, ang atong oras bililuhon ni. Kay bisan pa magani si Ginoong Hesus wala siya gihimo. Kay atong makita dinhi sa 29, gikan sila sa siya o sila sa sinagoga. Unya diin man sila ni dito sa balay ni Simon, Andres ug uban si Santiago ug si Juan. Unsa iyang gihimo? Giayo ang masakiton. Wa gid siya mingon nga time pa. Pag hinawaa sa ako ha. Kay gikan pa ko dito nagwali tibuok adlaw. Wala siya gihimo ngingon ipahuway siya.
Ditso. So ato pa siguro na kapoy na kaayo, no? Unya sa dihang miduol siya sa babae nga iyang giayo, ang resulta niini mao na ni nga ang mga tao nga sa pagsalok na sa adlaw tungod kay mao man ang oras sa iyang pauli, pagawas nila sa sinaguga sa mga Hudiyo. Pagsalok na sa adlaw nakita ang mga masakiton nga daghan kayong gidala ngadto sa balay ni Simon Pedro. So nainila si Simon Pedro, nailhan pa siya si Simon Pedro tungod ni Ginoong Hesus. Unya atong tan-awon dinhi. Giay daghan kayo ang masakiton ug unya makita nato dinhi nga nagpadayon siya sa iyang gibuhat. Gikan sa sinaguga hantod sa pag-ayo sa ugangan ni Simon Pedro ug hangtod usab sa pag-ayo sa mga masakiton, no? Sa 34 nag-ingon nga sa 33 ug 34 ningon daghan kayong mga tagalungsod nga nagpundok atubangan sa balay ni Simon. Ug kung agiayon ni Jesus ang daghan mga masakiton nga adunay nagkalain mga sakit. Ug iyang giabog ang daghan nga mga daotang espiritu, wala niya tuguti nga musulti ang mga daotang espiritu kay nakaila mga niya. Doon natin makita dinhi nga pulong mga igsoon kanang daghan, no? Giayon ni Jesus ang daghan nga mga sakiton ug hinginlan ang daghan nga mga demonyo. Pangutana, nganong dili man ang tanan? Giyon niya nga daghan nga mga giayon niya masakiton. No? Ato sa makita din ng mga igsuon nga ang iyang priority, ang iyang pag-anhi, dili lamang sa pag-ayo sa mga masakiton. Tungod sa atong uluhan mga igsuon ngayon, ang gibutang din na ang pinakamahinungdanong katuyuan ni Ginoong Hesus sa pag-anhi din sa kalibutan. Nga diin iya usa mga gisulti sa bersikulo nga nag-ingon nga mao kini ang akong gianhi din sa kalibutan sa pagsangyaw sa maayong balita, no? So ang ikaduha mga igsuon mao ni ang hingpit nga relasyon samahan. So kung natong makita din sa bersikulo 35 atong basahon, ningon dinhi nga sa pagkasunod nga adlaw kadlawon pang mibangon si Jesus og miadto sa mamingaw nga dapit ug nagampo. So ito'y picture sa iyang pag-abot dito sa balay ni Simon. Nag-ayo siya sa masakiton, pag-abot sa kadaghan sa mga tao nga iyang giayo, wata kibaloon sa orasa siya ni pahuway, o ni pahuway baka siya. Igura siguro ni higda, kay igong madini, nga kadlawon pa mibangon si Ginoong Hesus. So wala nato makita din nga duna siya'y oras nga giusikan, kundili, iyang gigamit ang tanang oras, pag-ayo, o paghingilin sa mga daotang espiritu. Ingon din nga, kadlawon pang mibangon si Jesus ug miadto sa mamingaw nga dapit ug nagampo. So ato makita nga bisan pa sa kabisi sa kadaghan sa iyang buluhaton, wala siya malimot sa iyang priority. Wala siya malimot sa iyang hingpit nga relasyon ngadto sa Dios amahan, sa iyang amahan. Iyang gihatagan o gigayon bisan pa man sa kabisi, bisan pa sa kasako, bisan pang unsang orasa sa iyang pagbuhat o sa iyang buluhaton, iyang gihatagan og priority nga diin magkikistorya siya pinagi sa pagampo ngadto sa iyang amahan didto sa usa ka lugar nga mamingaw. So pangutana, asa man dapit sa atong kinabuhi nga ang lugar nga usa ka mamingaw nga diin mag-inusara kita, personal kita makikistorya sa atong buhi nga Dios. Aduna ba kitay higayon nga gihimo nga kita mag-inusara, doon na tay gitawag nato og quiet time ngadto sa Ginoo nga makikistorya ta magpinaagi sa pagampo. Siguro naagi moingon mga igsoon nga kay bawo pa ka pastor. Puwerte gina kong bisiha. No? Wala dyan ko'y panahon, anak. Naglibog na ko, asa na ko ibutang. Tungod kay nagtutok man ka sa buluhaton, ug nawagtang na kasi mong focus ngadto sa naghatag og kinabuhi. Mao na makaingon sila ana nga wa ko'y time ni ana. Apan unsay gihimo ni Ginoong Hesus? Nga bisan pa man sa iyang kakapoy, gibati ni siya kakapoy, kay nining higayon na mga igsoon na sayo ta, nga 100% siya nga usa ka tao.
100% usab siya nga Dios, apan dinhi higayon na iyang gigamit ang iyang pagkatawhanon. So dili na siya Superman atong higayon na mga igsoon. Sama usab nato nga mubati og kakapoy, mubati og kaluya. Pero ang nakakanindot lang kay wa gid siya malimot sa iyahang commitment ngadto sa iyang amahan. Unya sa 36 ningon gipangita siya ni Simon ug sa iyang mga kauban. Ug sa pagkakita niya kanila mingon sila gipangita ka sa tanan. No? So daghan gyud ang nangita niya. Unya naibalo mang ison mo ni sinugdanan nga nahimo siyang popular niadtong maong dapit. No? Gipangita ka sa ka sa tanan. Apan naibalo mo sa gitubag ni Ginoong Hesus sa bersikulo 38. Mingon siya, dali ka mo. Mangadto kita sa mga duol nga lungsod aron makasangyaw ako dito kay mao kini ang hinungdan. Nganong mianhi ako dinhi sa kalibutan. Wala siya mingon, daghan nangita nako. Publicity na mga igsuon siguro naana sa tao nga panalitan do natay na accomplishment nga nahimo, do natay mga nabuhat nga diin gitawag tag ingon nila ka ng pinulungan nga sikat ka. So tuwa ka sa limelight, muadto jud ka dito aron ka mainila. Apan si Jesus mauna niya iyang estado panon siyang gihimo, wala na siya mobalik dito. Gihina niya ang mga disipulo mga tuta sa laing lugar aron makasangyaw usab siya ngadto. Kay mauna iyang katuyuan nga mian niya sa kalibutan. Bisan pa siyang kabisi dili gyud siya malimot, dili gyud malimot si Jesus sa pagpalayo gikan sa mga katawhan ug moadto sa kamingawan aron magampo ug magkigsulti sa iyang amahan. So kung natong ma-picture mga igsoon, natong makita din nga dili sa tanang higayon bisag unsa ta kabisi mao na atong hatagan og priority. Kay usahay una pa ta magampo kung human na atong tanang gibuhat. Kay balo mo unsa mahitabo? Di pa gadi ka kasangpit ni Jesus, nihagok na ka. You know ba? Kay kapoy man. Kapoy na kaayo. No, dali-dali na taog kuan kanang lakaw. Kay naatay mga buluhaton, tinuod man na, no, mo report man taog sayo, kay natay trabaho, kay basin og terminaton tag sige tagkalik. No? Pero nakalimot ta mga igsuon ang pag-andam nato sa atong kinabuhi. Ang pag-adto nato sa kamingawan dili na paglain sa atong kaugalingon ngadto sa katawhan, kundi ang pag-adto nato sa kamingawan sa pagkigsulti sa amahan mao ni pag-andam og preparasyon sa atong atubangon nianang adlaw. Nakabantay ba mo, nakasuway ba mo, o naka-experience ba mo nga kun unahon ninyo sa pag-ampo, inigmata ninyo, magpasalamat mo sa Ginoo, mangayo mo og grasya sa Ginoo, wala ba mo maka-obserbar nga sa tibok adlaw hapsay ang mga pangitabo? I believe nga nakasinati na mo ni anak. Kay na sinati usab na nako. Sa makadaghan higayon nga makalimot gani ko ni anak mga igsuon, wala gyud magkasumpaki gyud ang mga buluhaton ni anang adlaw. Mao na dili na pag-ingon nga paglain aron ta malain sa katawan kundi ang kanang atong pag-inusara ngadto sa amahan sa pagkig-istorya kanato mao na ang pagpreparar sa atong kaugalingon sa mga buluhaton ni anang adlaw. Pagpangayo kung unsa man ang atong pangayoon ngadto kaniya. Kung atong naibaw-an ang unang higayon nga si Ginoong Hesus dito sa Awaaw mamingaw nga dapit katong sulayan siya ni Satanas. No? Apan nasayod kita mga igsuon nga pildiro na gyud ang ato ang kaaway. 2,000 na katuig ang milabay. Nagkigubat kita, nagkig-away kita tungod kay kita madaugon na. Wala ta makig-away bisan pa man sa mga physical nga mga pagkigbugno o pagkig-away, wala kita makig-away tungod kay kita gusto mo daog. Hinumdumi, ni daog na mo. Ni daog na ta. We are victorious. Gikan pa ni atong 2,000 katuig. Ilabi na gyud sa gubat, sa espirituhanong gubat. Atong hinumduman mga igsoon. So si Jesus may ampo. Yato dito nag-ampo siya. Moingon ta ngano man dili ba day pwede siya mag-ampo lang dito sa balay. Nasayo usab ta mga igsoon nga daghan kay distraction. Apan wala na nato kuhaa nga ang kanang kahigayunan usab
Nga ikaw makaampo diha niya nang dapita bisan pag-unsa kasamo kung wala gyud kay mapaingnan kay ikaw ra usab ang nagdala og kalinaw sa imong hunahuna ngadto sa Ginoo. Kung imong i-focus bisag unsa kasamo ang imong palibot, kung ikaw mag-ampo, unahon nimo pag-focus sa imong kaugalingon pag-ampo ngadto sa Ginoo, makasinati ka og kalinaw bisan pa man sa kasamok sa imong palibot. Kaya ang gusto sa Ginoo mga igsuon nga kita makikistorya kaniya sa kanunay. Makikistorya kita kaniya una sa tanan sa dili pa kita maghimo sa atong mga buluhaton. Mao na usay magunaw ta nga ang Dios nga maguna kita nga ang Dios makaplagan ng nato sa pipila ka dapit. O ka dinhi lang sa iglesia. Ari ko diri sa Living Word NRA, no? Ari ko diri magampo kay naa ang Ginoo. Magunaw na ta nga naay usa ka lugar mga igsuon nga nindot ito adto magampo tungod kay naa ang Ginoo. Dili. Tungod kay ang Ginoo anaa bisan asa ta. No? Naa ang Ginoo kun bisan asa ta. Wala kong mingon nga bisan asan dapita kun asa mo to ang Ginoo. Tungod kay wala mo ani siya sa usa ka butang kundi ni ani siya dinhi aron pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa katawhan. So kung asa mo, asa ta, naa ang Ginoo. So mahimo gyud ka, nga bisan pa kasalimuot o kasamok sa maong lugar, makaampo gyapon ka sa Ginoo. Tagaan kanyang kalinaw. Ato usab tanahon mga igsuon kani nagisgot man tag-awaaw, no? Basin kining mamingaw og awaaw nga dapit. Dili gyud kini literal nga awaaw. Dili ni literal nga kamingawan. Basin kun kini ang awaaw nga atong gisgutan mga igsuon, mahitungod kini sa ato ang kasinatian nga dili maayo. Ang awaaw nga dapit sa atong kinabuhi. Ang mamingaw nga dapit sa ato ang kinabuhi. Dili kini lokasyon, usa ka lugar, kundi usa kini kakasinatian nga diin kita naglisod pagsulbad sa atong mga suliran sa kinabuhi. O kaha, usa kini kahulagway kung kinsa ta ngadto sa uban. Kinsa ta ngadto sa Ginoo. Atong mapicture mga igsuon kung unsa naman ang akong kinabuhi diya sa Dios. Unsa naman ang akong pagkakristohanon. Unsa naman ang akong paglakaw sa matag adlaw. Basin ana ko sa akong awaaw nga dapit sa akong kinabuhi. Basin ang atong awaaw sa atong kinabuhi mo ni atong pagsulay mga igsuon. Mao ni ang pagsulay nga ihatag kanato sa Dios. Apan sa kanunay dili gyud mohatag ang Ginoo og mga pagsulay nga dili nato makaya. Mohatag magani siya pagsulay mga igsuon kanang atong makaya. Ug dili lang kita usab ang mulahutay kun dili ipalahutay kita sa Ginoo aron kita makapadayon sa pagpangalagad kaniya. Luyo ni anang mga pagsulay, luyo sa atong mga pagantos, luyo sa dili nga maayo nato nga sirkumstansya. Dili ang atong kaugalingon. Dili ta ingon niya na kakusgan, dili ta ingon niya na kamaayo, dili ta ingon niya na kabantugan, nga kung unsa man ang atong giatubang nga suliran, makaya nato, mahimo nato. Ang Dios ang nagpahiluna niya ng tanan, no? Usahay papilion ta, paadtuon ta sa atong mga kamingawan sa atong kinabuhi. Wala gyud usa nga moadto kanato. Kay nakita nato kalisdanan, suliran, mga problema o dili mayong kahimtang. Pandili na kinahanglan nga mobalibad ta ni ana mga igsuon. Ngano man? Muagi gyud ta ana. Muagi kita ana og nag-agad kana, nagdepende na nato kung unsaon nato pag-atubang ug unsaon nato pag-deal niya nang atong mga suliran o pagsulay sa atong kinabuhi. Dili ni sa aron kita madismaya, dili ni aron kita maluya, kundi mao ni ang gihimo sa Ginoo aron mo samot kita kalig-on, mulig-on ang atong pagtuo ngadto kaniya kay nasayod kita nga dili gyud siya mobiya ug dili gyud niya kita pasagdan. Amen. So papilion ang mga igsoon, di kita mo pili ana, pero ay di na kinahanglan pilion kay mo abot gina. Depende ra gyud na kung unsaon yung pagdeal. No? Usahay maura manay kanang naa ka sa panahon sa kalaay, sa kasamok.
Dili usab nato kapugngan kaning mga suliran sa mga ginikanan ngadto sila mga anak. Ambot lang hanaba kay suliran ng mga anak ngadto sa ginikanan. Ug atong balihon. Murag kasagaran ang ginikanan man, no? Kay sa una magagagmay pagani, mga batan-on pa strict kay yung ginikanan, daghan kay yung mga batan-on dili mi kana diha kay strict kay ako ang parents. Karon mga igsuon, ang parents na di kalakaw kay strict kay ilang mga anak. Di ba tinuod? No? Nabali na ang panahon. Di kuha na mga igsuon, no? Picture lang na, pero nagin nitabo na. Anyway, no? Lugar siguro ni sa ato ang kaminyoon o atong pagkagirikanan o trabaho o mga pag-eskwela sa mga estudyante o panahon kini nga nabugatan kita sa atong mga suliran sa atong kinabuhi. Mao na ang awao nga dapit sa atong kinabuhi. Apan ang kagubot o pagkabisi o kakapoy nga makahimo kanato nga mubati nga mawala kita sa atong koneksyon sa atong kaugalingon. Sa usag-usa og labaw sa tanan kanang mga awaaw sa atong kinabuhi, ang kamingaw sa atong kinabuhi makawagtang sa atong koneksyon ngadto sa Dios. Kung kita dili mo focus ni Ginoong Hesus. So atong tanahon mga igsoon, makausay makaunaw na ta nga kini nga maong sirkumstansya makapangutan na ta kung unsa naman ang atong kinabuhi. Lord, unsa naman ang akong buhaton? So sa pagpangita nila ni Jesus, gitubag lang mo siya nga muadto kita dito sa laing lugar. So ato makita dinhi nga duha ka tubag ang gisulti ni Ginoong Hesus dinhi. Una, si Jesus nag-ingon nga gusto niyang mobalhin sa ubang mga baryo. O ang mga pulong sa iyang gigamit mga ako makawali usab didto. So mao ni importante kay ang tuyo niya nga siya mubalhin, mulayo siya, mupahawa siya sa kadaghanan sa mga katawhan nga nagpaabot nga ayon ang ilang mga masakiton, sublaro ang ilang mga problema, apan mingon siya maadto ta sa lain aron ko makawali. So ato makita din mga igsuon nga ang gusto ni Ginoong Hesus nga siya makawali sa bayong balita. Pero ang gusto sa mga katawhan nga siya muhimo og milagro pag-ayo sa ilang mga masakiton. Personal. Gingon niya kay mao kini ang hinungdan nga migawas ako. Mao kini hinungdan nga ako dili ingon nga mianhi ako, apan mao kini hinungdan nga migawas ako. So, mahinungdanon sa mabasa nato kini isip pahayag ni Ginoong Hesus mahitungod sa ministeryo o bakasyon sa kinabuhi nini. Apan kun atong hubaron kini direkta gikan sa Griego, mao ni gingon siya nga mao nga ako migawas. So iyang gihimo dito sa paghawa niya ngadto sa balay ni Simon tungod sa kadaghan sa mga tao, siya migawas tungod kay ang iyang katuyuan dinis kalibutan. Dili lamang sa usa ka lugar kundi iyang humanon pagsangyaw ang balaan nga pulong sa lain-lain nga lugar. No? Si Jesus ingon nga migawas sa Capernaum ug sa balay ni Pedro tungod kay gusto niya nga makalingkawas gikan sa sayop nga mga pagdahom sa mga tao. Kay nagtuo naman gid ang mga tao, lahi naman ang ilang expectation nga ni popular na si Jesus, ila nang tan-aw lang nga sikat na si Ginoong Hesus tungod sa iyang gibuhat nga milagro. Apan nihawa siya tungod kay dili ni mao dili siya gusto nga ang nakita sa mga tao na sayop ang ilang pagdahom kang Ginoong Hesus. Siya usa ka tawo nga adunay mensahe bahin sa gingharian sa Dios. Diwala siya moani dinhi aron magmilagro o katuyuan niya nga maayo ang mga sakiton pag-abog sa mga demonyo. Usa kini siya ka tawo nga nagdala og mahinungdanon kaayo nga mensahe mahitungod sa gingharian sa Dios. No? Dili nato magunitan. Dili nato mahimo nga kuptan. Ilabi na gyud si Ginoong Hesus tungod kay dili kita lamang ang iyang gianhi kundi ang tibuok kalibutan. No? So ato makita diri mga igsuon sa ikatulo. Ang ikatulong bahin mao ang iyahang misyon sa kalibutan. Sumao ni pinakahinungdanon mga igsoon ang iyang misyon dinis kalibutan, diin ang iyang katuyuan mao ang kaluwasan sa tanang katawhan pinaagi sa pag sangyaw niya sa maayong balita, no?
So atong balikon pagbasa mga igsuon kining 36 ngadto sa 38. Nagingon. Versikulo 36 ngadto sa 38. Nagingon diha. Gipangita siya ni Simon ug sa iyang mga kaubanan sa pagkakita nila kaniya mingon siya gipangita ka sa tanan. Apan mingon siya kanila dali kamo mangadto kita sa mga duol nga lungsod aron makasangyaw ako dito kay mao kini ang hinungdan nganong mianhi ako dinhi sa kalibutan. Gibalik-balik gina siya. Pahinumdom mga igsoon. Tataw og klaro kaayo gyud mao na iyang katuyuan. No? Ug ato sa makita dinhi sa bersikulo 39, diin mao iyang katuyuan sa kinabuhi sa katawhan. Nagingon ang 39, busa gilibot ni Hesus ang tibuok Galilea ug nagsangyaw diha sa mga sinaguga sa mga Hudiyo. Og nanghingilin sa mga daotang espiritu misulod sa mga tao. So atong makita nga gituman gayon ni Ginoong Hesus unsa man gyud ang minungdanon niyang katuyuan dinhi sa kalibutan nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa mga sinaguga sa mga Hudiyo. Ngano man nga sinaguga sa mga Hudiyo. Tungod kay ang mga sinaguga sa Hudiyo aduna sila mga pagtulunan mga igsoon nga wala mahisubay sa pagtulunan ni Ginoong Hesus. Mao na gagitagaan sa otoridad sa pagsangyaw sa pulong nga sa mga sinaguga sa mga Hudiyo aron iyang masangyaw ang tinuod gayud nga pagtulunan ug ang iyang katuyuan dinhi sa kalibutan. Mao na ang katuyuan niya mga igsoon. Sumaw ka na nga miani si Hesus aron buhaton ang iyang misyon, no? Mao na ang minungdanon nga katuyuan niya dinhi sa kalibutan sa pagmantala sa mensahe sa ebanghelyo ug ang mensahe sa ebanghelyo mas dako ug mas importante kaysa yano nga pagpangayo sa masakiton ug pag-abog sa mga daotang espiritu. Ang mensahe sa ebanghelyo mao nga ang panahon na tuma na. O ang ginharian sa Dios moabot kanato pinaagi kang Hesus. Mao ni ang mensahe dinhi sa kinatibuk-an. Nga mao ni ang mensahe sa ebanghelyo nga ang panahon natuma na ug ang ginharian sa Dios moabot kanato pinaagi kang Ginoong Hesus. O kini mas dako pa sa pag-ayo bisan sa daghang mga masakiton. O karon ang mensahe sa ebanghelyo mas dako pa kaysa mga gibuhat ni Ginoong Hesus nga milagro. Ang Diyos gihapon nag-ayo sa daghang masakiton sa atong panahon. Dili lamang sa unang panahon mga igsoon, ang iyang gihimo mahimo kada niya karon ug iyang gihimo nga nagpadayon siya sa pagbuhat niini. Bisan pa magani sa karong panahon nga gigamit naman ang atong mga doktor uban pa mga espesyalista ron pag-ayo sa atong balatian, dili kita makaingon mga igsoon nga kana siya mo'y nakaayo nato. Apan gitugot na sa Ginoo nga mao'y magamit ug iyang himong galamiton aron pag-ayo sa atong mga balatian. Sa unang panahon mismo, si Ginoong Hesus mo duol. Pagduol niya sa babae, sa ugangan ni Pedro, iyang gigunitan ng kamot. Iyang gibangon. Huwag din makita na to ang iyang otoridad sa pag-ayo. Kaya ang mga Parisiyo, ang mga rabay sa unang mga igsuon, kung sila mag-ampo o mag-ayo, mag-ampo sa mga masakitong dili, gina sila muhikap sa mga tao. Nasa kubaka na silang mga pagtulunan nga dili sila muhikap sa usa ka adunay balatian. O daghan kay mga pagtulunan ilang giingon nga kun dunay mga tao o dunay kay patay labi na gyud sa mga Nazareno, no? Sa taga Nazaret, dunay kay vow ana mga igsuon. Daghan kayong gidili, no? Ug ana ka na di ana mao nga mao nga oath nimo as a Nazarene, dili ka magpatupi, no? Dili ka manghimungot og lalaki. Dili ka mo duol og patay. Nya daghan pa kayong uban pa mga seremonyas. Ngan kung ikaw dili bisan pa gani og mga kabanay, dili ka paduolon tungod kay anak ka pa sa oath mahimo kang Nazarene. So makita nato dinhi nga naapil usab ni silahang mga pagtulunan nga bisan pag ayo sa masakiton dili gud sila mohikap. Ang bugtong paagi ni Ginoong Hesus sa pagbuhat ining tanan iyang gihatagan og katumanan diha sa cross. Ang paghimo nini pagsangyaw sa kaluwasan, siya nagsangyaw mismo kay siya mismo ang muluwas kanato.
O mahatagan kay katumanan niya diha pinaagi sa iyang pagsakit, sa iyang kamatayon o paglansang niya sa krus. Dito mahitabo mga igsuon ang katapusang pagpangayo o pag-ayo ni Hesus sa atong mga balatian. Kay gidala niya sa iyahang kamatayon dito sa krus. Mao kini ang katapusang kayuhan sa atong balatian nga mao ang sala nga diin iyang gidala sa iyahang kaugalingon dito sa kamatayon sa krus. Mao nga si Hesus wala lang magpabilin sa Capernaum, wala siya magpabilin sa laing lugar, sa usa ka lugar, apan mibiya siya dito pagsangyaw sa mensahe sa ebanghelyo sa tibok Israel, sa wala pa siya muadto dito sa krus sa iyang kamatayon. Ingon mausap kita mga igsuon, kung kini nahitabo sa unang panahon, mao ni ang gibuhat kanato hantod karon. Tungod kay ang kaliwatan ug hantod karon mao iyang mga katawhan. Mao nga gidapit kita niya ni Hesus sa pagtuo niining mayong balita. Nining maong balita. Aduna ka may balatian o wala. Magulanon ka man o malipayon, adunahan ka man o kabos, takos ka man o dili, ang Dios nagtanyag kanato o katapusang kayuhan pinaagi sa kapasayloan sa atong mga sala. Mao ni ang gitanyag kanato mga igsoon ning higayuna nga diin niya sang gitanyag ato sa unang panahon sa wala pa siya ilansang sa krus. Pinaagi siyang pagkamatayon o pagkabanhaw. Ang Dios, ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesus, atong Dios ug manluluwas, mao ang iyang gi-offer alang sa kapasayloan sa atong mga sala. So bisan unsa man atong kahimtang mga igsoon, atong makita nga kining pagtulunan adunay dakong bili. Aduna siya'y gihatagan yun og pinaka-importante, pinakamahinungdanon nga mao ang pagsangyaw sa iyang pulong. Ang mga tao na hingangha sa iyang mga pagtulunan nga naman, tungod kay ang pagtulunan nga iyang gisulti, gikan na niya mismo ug siya mao ang Dios nga manluluwas. So bisan unsa pa nga atong kahimtang, maayo man o dili, anaa ba kitay gihambin nga balatian, aduna ba kitay suliran sa atong relasyon sa pamilya, mga anak, kapika sa kinabuhi, aduna ba kitay mga patigayon nga wala na maayo ang dagan, aduna ba kitay trabaho ug problema sa atong trabaho, o ang mga estudyante sa ilang pagtuon, kitang tanan mga igsoon gidapit sa pagsalig o pagtuo sa Dios. Kay kining tanan lumalabay lamang ang bugtong solusyon ining tanan mga igsoon, mao ang hugot nato nga pagtuo diha ni Kristo Hesus, tungod kay gibugti niya ining tanan, mao ang iyang kinabuhi alang kanato. Tuoy og mayong balita nga ang Dios nag-atiman kanatong tanan. Walay gipili ang Ginoo mga igsoon. Ug adunay plano nga sa pagkatapos sa tanang suliran o pagtapos nining tanan, sakit man, kamatayon man dinis kalibutan, iya kanang giangkon, gihatagan niya katumanan o kasulbaran, ug wala gayoy bisan kinsa kanato ngumusimang diha sa kabubuton sa Dios. So ang mensahe mga igsoon, makita nato kung unsay pinakamahinungdanon nga iyang gihatag kanato karon kapunon. Mao pagtuo sa maayong balita. Mao pagsalig sa Dios. Kung atong hinumduman unsay kituyo gianin ni Hesus, iyang gipakita ang iyang gugma ug kaluoy sa katawhan. Diin ang pasiunang gibuhat niya mao ang pag-ayo sa mga balatian ug pagpahawa sa mga daotang espiritu, no? Iyaw sa gihimo ug atong makita nga bisan pa man sa iyang gibuhat, sa iyang kabisi sa iyang panahon, sa kadaghang buluhaton nga iyang gitan-aw, apan wala giniya ihika o pakyasa ang uyang gipakita ang hingpit nga relasyon ngadto sa amahan. Pagahin o gigayon. Challenge na ko mga igsoon. Si Ginoong Hesus nagampo ngadto sa amahan. Dili kay tungod aduna siya gikinahanglan sa iyang pagkinabuhi dinis kalibutan. Apan niadto siya sa kamingawa, nagampo sa Dios ng amahan, tungod kay nagkinahanglan siya sa amahan mismo. Kung ang Ginoong Hesus nagampo ngadto sa amahan, nagampo siya ug nangayo siya sa iyang panginahanglan, unsa pa ka kita? Si Ginoong Hesus Dios. Unsa pa ka kita nga dili kita moduol ngadto sa amahan ug atong gahinan og bililhon nga takna sa pag-inusara aron makig-istorya kita ug mag-ampo ngadto kaniya.
So mao na ang ikatulong gihimo niya mao yang misyon dinis kalibutan. Wala niya biyai ang katawan hangtod nga nahimo niya ang iyahang gisaad nga kapasayloan o kayuhan sa tanang balatian, pinaagi siyang kamatayon sa cross. Ang iyang kamatayon, ang iyang pagkabanhaw may nagpamatuod mga igsuon nga ang tanan niyang gihimo dinis kalibutan sa panahon, sa unang panahon hantod karon gihatagan niya og katumanan nga diid kitang tanan iya nang giluwas. Pinaagi sa mili niya nga dugo. Usa dili kita angay mawad-an og paglaom mga igsoon nga bisan unsa pa man ang atong kahimtang dinhis kalibutan. Kung unsa man ang pagtan-aw sa mga tao diri kanato ang mahinungdanon, kung unsa pagtan-aw sa Dios diha kanimo. Ayaw tanawa ang mga kalisdanan sa imong kalisod sa imong palibot tungod kay ana-ana kanunay. Dili na muhawa. Nagdepende ka na kung unsaon imong pag-atubang ug nagdepende usab ka na makita na sa imong kinabuhi kung kinsa ang imong gisaligan. Amen? So daghan pa tang mga pagtulunan sa umabot pa nato mga tema sa ato pang umabot nga serye mga igsuon. Kini mahinungdanon nga katuyuan ni Ginoong Hesus mao na nagpasiugda nga kita magapadayon sa pagtuo sa Dios, magapadayon sa paghatag sa atong kinabuhi ngadto kaniya o magpadayon kita pagsangpit sa atong amahan, paghatag og higayonan o oras o takna nga bililhon alang sa Dios. Para sa ato ang kinabuhi alang sa kimayaan sa iyang ngalan. Amen. Magampo ta mga igsoon. Atoy dako atong mga ulo. Dalaygon ka, o Diyos sa walay katapusan. Salamat Ginoo nga usa kami Ginoo God nga naihapil sa imong katuyuan sa pag-ani dinis kalibutan. Din imong gihimo ang tanan bisan pa man sa imong kamatayon Ginoong Hesus. Aron amo gayud masinati ang imong dakong gugma diri kanamo. Nga bisan pa man ang imong kinabuhi, imong gibuhis ug imong giula ang imong hamili nga dugo. Aron lamang kami maluwas ug mahibalik ngadto sa amahan. Salamat Ginoo sa imong gugma ug kaluoy diri kanamo. Salamat Amahan nga salamat Ginoong Hesus nga imo kaming gipasunod. Kun unsa man ang mahinungdanon amo pagabuhaton aron mahingpit usab ang among relasyon ngadto sa amahan. Salamat Ginoo God nga imo usab gipakita kanamo nga kami imong gipahinumduman. Nga dili lamang kami nianhin ning kalibutan na alang sa among kaugalingon apan aduna kay gihatag nga misyon din sa pagsangyaw sa imong pulong ngadto sa among mga kaigsuonan. Sa mahal namo sa kinabuhi, sa among mga kaila, sa among mga paryente nga wala pa makaila kanimo. Himoa kami Ginoo nga instrumento o Dios. Ug salamat sa imong mga pagtulunan nga mo'y naghatag kanamo pagsangkap alang niining maong buluhaton. Ug labaw sa tanan, salamat usab sa imong paggiya, pinaagi sa imong pagtudlo sa mga pagtulunan nga gikan gayud kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen.